og dinhi ning atong tulumanon. Inyong masayran ang kamaturan. Sariatang Israel, si Bro Dr. Wilmer Sinita, ato ni pasultiyon karon kay ingapot na, atong ipaabot Bro Wilmer Sinita sa kapatanon. O ato sulaton sa masibang bakbak Wilmer Sinita. Okay, maigsoon, maayong muntag kanatong tanan o kauban po nato nga mga CFD. O maghisgot ta karon nining giingon nila nga diri sa ni Old Testament dili man ipakaon ang karne o baboy. Sa una nga sa Old Testament karon kay ipakaon na magbaboy, pero karon ang mga laing sekta nagpadiritso gihapon nga wa mukaon sa baboy nga gitugot naman na sa Ginoo. Kay si Pedro mangani miingon, Pedro, barog o kaon, minsan unsang karne. Umingon si Pedro, Ginoo, wala pa akong makahibaluan, wala pa akong makakaon o hugaw nga pagkaon. Ingon man kay si Pedro, wag akahibawa na. Apan miingon ang amahan, ayaw na isipa nga ang gihinluan sa Diyos. Subot na sabot, ipakaon jud ang baboy. Kaya ang uban man, dili muka o baboy. Kaya ang baboy, lipyo. Kaya magsasabot ang baboy, udak makaon. Udak usapan dyan niya na, giingon diri sa unok rinto. 25, hanto sa 26, makahimo kamong pagkaon sa bisang unsang karne nga gibaligya diha sa merkado sa wala pay agad sa inyong konsensya. Ipakaon na may baboy sa merkado. Mga mukaon dyan ang baboy. Kay ang yawa, wala mapugyawa sa una na na. Na ang yawa na ang baboy. Bila ragod nun kayo, 2024, syaro ang yawa wa mahawa. Kaya usap pa dyan, mga jeep pa dyan ta. Di ka, muhawag yawa ang amingon ta, anak. Sa ngalan ni Jesucristo, muhawag dyan ang yawa. Kaya usap pa dyan niya na, nga giingon, nga dapat dyan ta mukaon sa baboy. Aron po ta, di ta magkuan. Kaya di ka ta mukaon baboy. Maluya ta. Mga mukaon tag baboy, kalamian ang baboy, hindi di ta mukaon na ng baboy, panagsara may nakanoon sa pista, hindi din anong mukaon. Pero sa kasagaran dyan, mga onjog baboy. Mga onjog tag baboy. Oo, oh, iniglitson. Ang di makuna, makaon ang baboy, o di lutoon. Mga lutoon na, saro ang yawa, di ma. Okay, mubalik ta diri sa Katoliko. Daghan kaayong Katoliko, wala kahibaw nga unsay Katoliko. Kay moingon man ang ubang sekta, Brad, why mabasa sa Biblia nga Katoliko? Unsa ang Katoliko, puro nga siya kita sa Grego. Nga nagpasabot, makailapon, lukob sa talang nasod, or English pa, universal. Dira sa Marcos 11:17, ang akong palay pagahinganlan, balaan o kalampuanan alang sa tanang nasod. O karon ang Katoliko gitawag o One Holy Catholic Apostolic Church. Kay kita, nagingan o gitawag man tag huli, kay balaan man ang gitukod ni Kristo. Kung diyan nga naman ta, nga kita, gihinganlan pa dyan ta, nga Katoliko. Kay kita, nga no, matawag man tag Katoliko, kay dira man namatay si San Pedro dito sa Roma. Dito namatay si San Pedro. O dyan dira sa Mateo 16:18, si Pedro may gihatagan o giyawi nga ang iyang gihatagan o authority. O karon iyahang namatay naman si San Pedro, hantod karon ang Santo Papa sa Roma, wa jud maputol. Wa jud maputol ang mga Santo Papa sa Roma. Kay ngano, di man gani makabuntog ang kamatayon, pero ang uban nag-ingon na, nabuntog na kunog simbahan nga una
kay nangamatay ang tanang Kristiyanos. Pero atong bantayan nga giingon dira sa Mateo 16:18, di mangani makabuntok ang kamatayon sa kuta. Mao nangamatay to pero nagpabilin gyapon ang Christianity. Kaya nga no, with God all these are impossible. Bisan pa mga matay tanang Kristiyanos ug ang Ginoo mao ni magbuot lahat sa igahom. Bisan pa imuha na unsao nimo ang Ginoo, dili jud na nimo malupig. Kaya so magbalik ta sa tema. Dira sa 1 Timoteo 3:15, ang balay mao ang simbahan sa Dios. O gingon po dana nga ang foundation ang truth mao ang simbahan. Mayingon na lang laing sikta. Ang foundation ang truth, ang kahaligig sukaranan sa kamaturan, mao ang Biblia kuno. Dili man ang Biblia may foundation ang truth, kay ang nagtukod sa Biblia mao ang simbahan. Mayingon sila, hugma ang Biblia kuno may foundation o kahaligig sukaranan sa kamaturan. Pero pwede kaayong sa yupa. Mayingon pa dyan sila nga ang nagtukod kuno sa simbahan mao ang Biblia. Pero pwede kayong sa yupa. Tanawa ra ko na ninyo. Diba? Anak mo sa tindahan o wagani na matukod ng tindahan na walay mga baligya. Sampo na po naning atua nga o walay simbahan, way Biblia. Kay kinsa may mukumpile sa Biblia. O diya, o ganang kang makuna sa Biblia, kinsa mapay mukumpile sa Biblia, kawa may religion. Unsa ko mala na to? Mamingon man mo, ang haligig sukranan sa kamaturan, mao ang Biblia. Pero way mabasa ang versikulo, di ba, Brad? Yes, yes. Way mabasa. Mao na gisuportaan sa laing sikta nga way mabasa. Mayingon man sila. Tu, mutuo ko na sa versikulo pero gimo basahan ang versikulo. Magyaw-yaw na. Di man mo dapat. Amo to nas pastor, pastor ngano di explain sa pastor. Unya tagal pud lagi versikulo tinuod pud na or di. Unya dinhi sa Mateo 28:19 hangtod sa 20, giingon man dire nga ang simbahan ipakailap sa tanang nasod busa Katoliko ug kay uban man si Kristo. Dili mas mahanaw. Dili masayop ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Kay ngano naa man si Kristo ato, makoy nag-guide si ato ang simbahan nga gitukod nga mauna ron ang Katoliko. Kaya Katoliko maura jud sa pinakauna nga mga religion ron nga naglatagaw-latagaw na karon na mao kuno tinuod nga gitukod ni Kristo. Pero manhitas encyclopedia, wa jud mo ay mo i-search dira sa Google, bisan sa Google, imo i-search who founder by the Catholic mumukawas si Jesus Christ. Pero mo ato na kadito sa lain ng mga sikta, mga tao. O diya, unsa ba ya? Atong inumduman, ang giingon diri sa Bible, nga ang mga tinukod og tao, dili makalahutay, o dili makaluwas sa imong kalag. Musa, biyain na imuhang simbahan, o kana tinukod lamang og tao. Mga mubalhinta sa ang nagtukod si Kristo. Kaya huwag di ka mubal, hindi ka maluwas. Nga naman, ang imong relihiyon, tanan yung mga relihiyon, o tinukod lamang og tao, di dyan na nimo makaluwas. Pero katang gitukod ni Kristo, makaluwas dyan to nimo. I-search sa Google ninyo ha, inyohang simbahan. O kinsa ganit mo gawas anak na tao, hawa mo anak. Igiingon ba yung diris Biblia? Di makaluwas ang mga tinukod o tao ang iyang simbahan. Kaugalingon niya. Ngayang doktrina. Nagpagbuo ka doktrina. Hawa mo ng simbahan na. O pinipin pa dyan, mabalik na sa doang tapos nagpukod niya simbahan. Sa Katoliko, okay? So, diri sa Mateo
buhat 23 hatod sa 12 ha gikan sa Jerusalem adto sa Roma. Oh, mao na ron nga karon naa dito ang simbahan nga Katoliko. Matumo sa Jerusalem ang naa dito simbahan sa Katoliko. Matumo sa Roma ang simbahan dito nga sa Katoliko. Wala kay matanaw nga lain sikta. Mga ayaw dyan mo kahawa sa inyo ang tinuuan nga Katoliko. Kay dili tao-tao lamang ang founder. Dili naglain-lain og doktrina. Kung dili si Kristo ang nagtukod, iya ang kabubuton dira ni San Pedro gipabilin kay ang Holy Spirit mag-guide sa atong mga Santo Papa o sa tanan ng mga kaparian o sa mga tanang Katoliko. Mabito, og naagani mo na ninyo kalahing sikta, di mo matuod-tuod na yun. Inig, wali na. Duha ka adlaw, mibalhin na sa lahing sikta. Pero wa kay baon sa'y doktrina sa simbahang Katoliko. Nga no, kuwang sa pagtulunan. Pero yung ato siya sa negative o positive, kung saan man ni mo pagkuan, nga wa ka kay baon sa'y nasa positive o negative. Ang imuha na mag-itanaw ang negative. Pero dito sa positive, wa ni mo tanawa. O mobalhin yung ka adlaw. Kamuhawa sa relihiyon na Katoliko. Tanawa o kinsay founder. O ngano na mga larawan o ngano ta mga rus. Di ta magdiritso-diritso. Di ta magpabaka. Kay Uroy, ang kana ay muhang simbahan nga imong gibalhinan ni noon. Tinukod ra og tawo. Di jud ka maluwas ana. Bisan pa. Mga jika nira, o di na sa simbahang Katoliko, di gapong ka maluwas. Kaya nga no, ang pag-ampo ana, gikan man na sa doktrina, sa lain nga sekta. Maubito, gakitang Katoliko, dili tao lamang ang nagtukod. Walay lain ang Diyos sa mga Diyos o Ginoo sa mga Ginoo. Pero karon daghan na kayong sekta. Muabot na mo, ang kuna na natukod sa ni. Sa uban nga, mauna ko na yung tinuod nga gitukod ni Kristo. Unya ang nagtukod na dito, mangutana, isearch sa Google. Kaya ang Google, di man sila mutuo Google. Unya, batok baya sa Isaiah 14:4, ang Ginoo may nagbuot sa history. Pero di sila mo ang kunana, kaya nga no, dili man si Kristo ang thunder nga nagpamatuod ni anang simbahan nga ilahang gikabilin. Dili man si Kristo ang nagtukod sa inyong simbahan, mao ang mga laing sikta, di mo dawat o Google. Kaya nga no, o imuhang i-search ang ilang simbahan, dili jud si Kristo ang nagtukod, tao re jud. Mga prata nga Katoliko ta. Kaya nagtukod na to, si Kristo, dili tao-tao nga naghimo og doktrina, naglain-lain og doktrina. Ah, okay, mabalik na sa ato ang topic. Okay. Gihigugma sa Diyos ang iyang pagtuo. Gimantala sa tibuok kalibutan busa Romano Katoliko. Roma 1:7-8. Na diri pa jud. May ngumad nila diri. Sa Kolosas 3:15, gitawag ta sa Dios diha sa usa kalawas nga mao ang simbahan. Mama. O unsa man gani na sa imo ang founder? Pangutana ka, Brad, kinsa man dyo'y kinaunhan na nagtukod nining ato ang simbahan? Mangko na sila. Si Hesukristo may nagtukod. O dyan, Brad, asa may nagpamatuod, ana? Nga walay, naasay nagpamatuod, ana? Wala dyan nagpamatuod, ana? Kaya nga no? Wala ma sila'y huwag na hamang ganit nagpamatuod. Ilaharan ng libro. Kaya ang libro, op, dali na kayo. Maangkon nimo. Dali na kayo. Hingam dumi ha. Dali na kayo. Maangkon sa bakba.
1974, ang Ginoo may nagbuot sa history. Dili mga kay pagkiraman, bisan pa karon, moangkon ka na ang kani imo ang merkado, maangkon na na nimo sa baba. Pero mo ato na jud ka sa mga pilat, di ikaw may nagang dili ikaw may nagangkon. May ebidensya? Oh, wala ebidensya. Wa kay mahatag nga ebidensya. Pero ibaba man lang, okay ra ibaba nimo dira. Pero wa jud kay ebidensya bisan usa. Ay ngano? Ikaw raman may nagtukod-tukod na imong simbahan, may gitukod, dili man si Kristo. O nga, o kanay mong simbahan, tinukod na lang tao, pahawa ala, kay di dyo ka maluwas. Bisan pa, mubalhin ka sa Jesus nga relihiyon. O tinukod na lang tao, kanang tanan nga Jesus, tinukod og tao, why labot a Katoliko? Di ka maluwas, ala. Eh, tao raman ang nagtukod. O dya, hinumduman nga si Kristo, dito siya sa simbahan Diyos. Dito siya nagpabilin nga Katoliko. Ay ang mga Apostoles, Katoliko. Dili sa Episode 3:21, ang simbahan anaa sa tanang kaliwatan ato pa dili gayod mahanaw. Pero moingon sila, nahanaw na, kay nangamatay na tanang Kristiyano. Apan hinumdumi, nga gipa, hinumduman kita sa Ginoo, nga dili mabungkag, dili, o bisan pa mamatay ang tanang membro na, o namatay ang leader, o unsa pang gisayon na mga pa, puok niya ng relihiyon na, dili dyan na imuhang makuan, bisan pa, kamang mga laing sita, bisan pa unsaon ninyo pagguba ang mga larawan, bisan pa inyo ang bukon, sunugon, di gyapon ninyo maguba ang amo ang founder. Kay naa na jud na sa libro. Naa na jud na sa libro. Bisan pa imong gisiun ang mga libro, mupalit kay imong gisiun. Di man gyapon na mawa kay nagpabilin naman jud na. Mao nga dili jud nimo maangkon. Bisan pa ang mga libro, imong pasirukan dira sa ensiklopedya, ibutang nimo dayon. Din adyo na nimo mabutang. Kaya nga no, ang nagtukod ni mo inyang simbahan, Taura. Dili si Kristo. O diyan, Katoliko, si Kristo diyan mo'y nagtukod, dili tao. Mga biyain ng simbahan na gagitukod og tao. Kaya ang simbahan ng Katoliko, karon lukop na sa tamang nasod. Mato ka sa Palestine, Germany, US, Jerusalem, Africa, Mexico, naa dito ang Katoliko, maora dyan. Labi na dito si Jerusalem, wala dyan lain niya sinta, kundi Katoliko lamang. Huwag na amang gani, bago pa na natukod. Bisan pa mo ipatugan ang mga silingan dira, mga kanibrad, bago pa dyan ni natukod. Mga wala, naningkamot na sila karon ng mga laing sikta. Makaadto sila sa Jerusalem aron magtukod og simbahan. Maningkamot na sila nga ilang gupon ang dito nga nahitukod. Pero dili gihapon maguba. Bisan pa magtukod ka dira, 20 ka simbahan ang nagpabili na jud Katoliko ra jud dito. Kaya ang Ginoo may nagbuot. Bisan pa imong gumpon ang templo sa Ginoo, di dyan na nimo maguba. Bisan imong gumpon ang mga santos, imong gumpon ang simbahan, di gyapon nimo maguba ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Kaya nagpabilin gyapon sa tanang nasod. Og hinumdumi nga daghang Katoliko karon ang naglibot-libot, daghang Katoliko. Bingon mo, nga og ang simbahan ninyo tinukod ni Kristo. Nga naman, karon, nga si Kristo, ang Katoliko, laing sikta, ang mga nagtukod niya na mao ang mga talo. Dira, adyod, sa, dira,
nga nagtukod ra jud og usa ka simbahan dira sa Mateo 16:18. So, pero karon daghan na kaayong relihiyon nga nagtukod. Daghan na jud nga relihiyon nga nagtukod karon, bisan karon na ibangko. Karong tuiga 2023-2024 na ay nagtukod nga mga laing sikta. Kayo o kayo okay lang nimo og imo ang pisto nga lugar tukod na rin ang simbahan. Pero hinungdami nga ang simbahan ni Kristo dili mahanaw o walay bugto-bugto o mauna na ang simbahang Katoliko. Ngano kaya ang Katoliko walay putol-putol ang iyahang mga santo papa. Bisan ang doktrina sa simbahang Katoliko di maguba nimo. Kay ngano si Kristo ra jud ang nagtukod. Ay ang si Kristo dito nagpabilin sa iyahang simbahan nga gitukod. Dili gayud sa mga tao lamang kundi si Kristo mga prawta nga Katoliko ta. O sa dinita, sa balik na sa Katoliko, itong balikod kay basin makalimot mo. Dinita sa Katoliko, Brad, unsa ba'y meaning o Katoliko? Ang Katoliko kana batok pa diri sa pulo nga Grego, nga nagpasabot, makailapong lukob o alang sa tanang kanasuran. O sa English kana, universal. Universal mo na nga upang tanong mo, Brad. Unsa din ang Katoliko? Universal. Aron madali sa English. O English na lang, universal. O sabi ni saya, makailapon. O lukop ug alang sa tanang nasod. Mauna yung itubag. Ha? Mauna yung itubag. Ayun na ninyo kalimti. Kaya diri sa Marcos 11:17, ang akong balay pagkahinganan, balaan o galapuanan, alang sa tanang nasod. Lukop sa tanang nasod. Mao nga, mauna na ang simbahang Katoliko. Ano kita o taga-apologetics? Apo, One Holy Catholic Apostolic Church. Apostolic Church, nga ano tagitawag? Kay, gikanta, nagikan sa mga apostolis. O karon nagdaghana ta. Magikan ta sa mga apostolis. Mga gitawag tag Apostolic Church o One Holy Catholic Church. Kaya dira sa Mateo 16:18, usara dyan ang gitukod ni Kristo. Unja, Brad. Maura to, Brad. Nagam kayong salamat. Okay, dirita sa larawan. Kaya nga ka pamandi si Bro Edgar. Dirita sa larawan. Kala mag-iingon dira sa Exodo 20:3-5. Giingon man dira, ang Ginoo wala gayud masayot nga kanang mga Diyos-Diyos. Dili ganahan ang Ginoo mga Diyos-Diyos. Pero may ingon ang lain sikta, ang mga larawan sa Katoliko Diyos-Diyos. Apan ka na, na ay duha ka larawan nga gitugot o gitili. Unsa ang gitili katong mga Diyos-Diyos? Unsa ang mga Diyos-Diyos? Mga dili tinuod. Dili tinuod. Ang mga balaan, maugayod ka na ang mga santos. Maugayod ka na ang mga santos na itong tanawon dire. Dire gayod nga si ang Diyos Amahan nagpahimo o gribolto. Dira sa Exodo 25:18-22. Si Moises gipahimo o gribolto. Aron ka na maoy ang puana nila. O mauna na karon. Pero kana nga mga larawan, wa na dito na ito giampuan. Nagsimbolo na na siya. It is a represent. Kay namatay naman. Pero kana, wala ngayon na giisip na Diyos-Diyos. Naama di upan nga nag-isip-isip na Diyos-Diyos na. Pero kana, wa na kay ba sa doktrina. Nga mo, magtuon dito ang doktrina.
Kaya mga Diyos-Diyos di tinuod, pero mga santos tinuod man, subot pa subot, dili dyan na Diyos-Diyos. Okay? Kaya ang pag-ampo, wala nato itumong sa mga larawan, kundili sa gisimbuluhan sa larawan. Wala nato isipa, mga larawan nga Diyos, sila kundili ato silang gitahod, kay sila mga sagradong reference ni Kristo o sa mga santos nga tua sa langit. Mga nga ato dyan ang isipon nga kana balaan o isipon na to nga kana dili Diyos Diyos kay diri sa Numeros 21:17 antod sa 19, may mga larawan sa bitin nga prunsi og ang mga tao nga mutan-aw niini maluwas sa kamatayon. Kay naa may mga has ato. O diya mingon, nagpahimo og larawan, si Mrs. naghimo siya. O bitin nga larawan. O maotoy. O kinsa mang gani mutan-aw ato, maluwas. Maluwas. Jadi ra pa jud sa Ezekiel 41:17 nantud sa 19, ang templo sa Dios nalukob sa mga kinulit na larawan or kahoy nga dibuho, nawong sa tawo og leyon. May kinulit nga mga parmera. So naa jud larawan ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Ang daghang kinulit nga larawan sulod sa templo. Daghang kayo kinulit nga larawan sulod sa templo. O wala nga, katulik ko na. Pero wala na juda namo. Wala juda namo nga isipa nga kanang larawan Diyos Diyos. Pero sa tinuod lang, naadyo'y katulik ko nga wala kaila kung sa'y larawan. Kay kung kuwangan sa pagtulungan, nagtuo sila nga kanang mga lalawan, Diyos, Diyos. Pero ang doktrina sa Katekismo sa Catholic Church, dili na Diyos, Diyos, o dili, simbolo ka na. Kaya si Rizal Mangani, di pahimo ang lalawan, samot na si Kristo. Nga namatay sa tanan, iyang gipakamatyan. Ato yung himo ang larawan, kaya simbolo, kaya di na ito himo ang larawan. Makalimot na ta. Sa mga santos, mga itong himo ang larawan. Ang Japan, mauna lang to kay Basin ang oras mo. Okay, salamat sa'yo, Brad. May ito ang gumatito yung ta, pero may naman napi. So, palayon, Brad. Ug inyo nang nabati ang mga kamatuoran dinhi ning atong tulumanon kay usabay kamatuoran. Ako lang hinaot, kadaghan kamog lakat-unan. Daghang salamat.